Karon ka. Bawal utang. Diri na ko ni butang kay para walay mangutang sa akong tindahan. Mudato na jud si Marke. Marke? Uy! Be! Oh! Asa mo kamot to? Mangumpra ko, karon. O sige, kisa, Marke. Para bantay dala ha. Hey! Woo! Nanaw tindahan, Jod. Pero, wala pa man na malit, bay. Layan niyo matulog sa siguro ko. Tulog sa ako. Ayo. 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 Gumagway tao, uy. Ayo. Ayo. Ay, unsa man nimo dong? Utang ko kinde. Putik ka may na bata. Kita ka na dong unsay nakabutang dire, bawal utang. Sabi hangula, uy. Grabe ning bata ni bata pa kayo magutang utang no. Sa ka nakatuna na. Di kong ba utang? Uli sa ka uli. Grabe po ka, uy. Tik na bata ni. Disturbo sa pagtulog. Ay. Tik na bata ni. Ayo, ayo. Ay, ang mo. Ang samahan. Ikaw na pod. Kasi palito ni mo di ay. May ice. Ice. Tik kamay na bata. May stroke man ko ni mo dong. Wala ko yung ice baligya dong. Sugan ni mo kuloy. Gidisturbo ni mo akong pagtulog ba? Utong tuto ko alas 12. Grabe, uy. Uli, uli. Tang natulog. Sig sinamok, uli ice, dri, uy. Ayo! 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 Asa naman tao diri ay? Ay, Bay, bay! unsay mo, boss? Bay, pautangar gugog ka ng jackpot bay niya. Tulo ka bulad bay. Unsa? Jackpot og tulo ka bulad. Jackpot ko ana kanang isang kaha. Di ba, mutang ka? Mutang ko bay, di ba bagko ni mong tindahan? Kita ka ning gisulat na ko diri bawal mangutang. Swerte man na sa bagong tindahan na utangan bay. Surti, boss. Basta ako dili ko magpautang ka klaro ana. Bagko ra mo diri ba wa kailan ako? Kinsa man ka di ay? Isog ko. Ikaw isog dire? O ako isog diri mong pagbatog kahadlok pautanga og jackpot og tulo ka bulad. Boy, som na boss. Nay nagaygahi diri ba? Guy, kinsa day ka? Wa kailan ako isog ko. Kuha ang 45. Ura mismo, boss. 25. Ay, kanang mairis naman ni Bay. Mairis naman ni Bay. Mairis na ni Bay. Ay, ko na 35 Bay. Mairis na ni Bay, laway-lawayan ra ni Bay. Ako ra ni gisulat-sulat gani Bay, pero og lawayan nimo ni Bay, mairis Boy! ni Bay. Boss. Tara, boss. 43 na lang day ni boss. Ikuaan day ni mamahana og dos. Di ko niya dos. Kuaan niya ganina, boss. Yate ni si Hana. Sige boy, balik na to boy. Sige, boss. Tawagan lang kog na pa kay buhat, boss. Nga ikaw boss. Uli, uli. Balik na rin. Gara puga. Wapajoy halen, wapajoy halen. Unsay? Di mo ma'am. Ay, bawal mo utang? Ay, kani? Ah, wala oy. Wala kaning bawal mo. Expire naman eh. Kato mo na yung adlaw na ko gibuhat. Wala naman na. Wala na, wala na. Unsa di ka di ay? Mutang ta ko. Oh, sige, utang lang. Kasi gusto ni mo utangon. Kanang, pwede mo utang pan? Oh, pan. Teta, silupin, pan ha? Ay! Pan. Sige, go, pan. Oh, pila ka buk imong pan gusto. Kani, pangurot na lang ako ni. Oh, pan. Tara, buhay tayo daan. Unsa pa may gusto ni mo utangon? Koan, Nescafe. Nescafe. Okay. Oops, uy. Pasensya na ha. Okay, natagap. Pero unsa ba? Ano, Nescafe? Oo, Nescafe.
Ops. O, kani, o. Kuhaan na lang ni tanan. Dara. Unsa pa. Ay, kanang pwede po buotang og bulan. Bulad. O, nay bulad dere, o. Bulad, bulinaw. Gusto ka, dili? O sige, apil na Okay, lang po. bulinaw. Unsa pa? Tapos, sigarilyo. Unsa ka sigarilyo? Jackpot. Jackpot. May problema. Jackpot dara, o. Tulo ka kahan, eh. Kunya, nakisulanan na, eh. Ay, why problema na? Okay, salamat kay Ani ha. Sige. May problema na. Basta ikaw, bisan tagot doon mo tanan ng paninda. Wala na kayo tangon? Ay, kanila sa siguro. Nya, daghan man kayo ni. Basta gulay mo bitbit. Ako na ni bitbit ani be. Ay, why problema na lang kung ano yung modalaan niya. Nay mo da. Kinsa may modalaan na? Love? Loves? Hackdown. Nakautang nakagsigarilyo, Loves. Jackpot, Loves, ha? Jackpot. Uy, Loves, nakautang na yung sigarilyo. Nakautang na nakagsigarilyo, Loves. Love you kayo ka ba? Nya, tara na. Tara. Nya, bay. Ato sa may bay, ha, bay? Yate. A few moments later. Be? Uy. Be. Gilokdom na lagi na yung mga kinumpra lagi. Alangan no, lagot kayo mga tricycad no. Dito ra ko gihunong sa kanto kay mapadungag pag 5. Klaro. Nang gilokdo na lang nako kay perting inita. Oh, musta man tong tindahan dire? Kira man. Kira? Oh, nangana naman na kitong imong bawal utang. Okay. Tanggal na lang nako pod. Ah, gitanggal na lang nimo. Ay, oh, naiba-iba na naman na kitong tinda. Daghan na maliit, oh. Ano sulod dire, di hapon. Ano sa man na, be? Logi sa takaron nga bulan ha. Ana jud nang magnegosyo usay malogi ta.